COMELEC registration sa Lapu-Lapu City Nidagsa sa mga nagparehistro. Ang mga tao daw nakalimot nga napakita sa pandemya. Si Luan Rondina adunay live report. May Bab, gawas nga holiday ug mga adlaw ug daghan ang nagtuo nga walay registration, mipidok usab ang server sa COMELEC Lapu-Lapu sa ganihang buntag, hinungdan nga mihinay ang dagan sa ilang registration. Ang lobby sa City Hall nga mo'y gihimong holding area sa dili pa mo linya alang sa step 1 sa registration napuno na sa daghang mga tao. Sagad kanila puliki sa pag-fill out sa ilang mga forms. Aron masigurong dili magsugwak ang mga tao nga musaka sa second floor sa City Hall. Diin gipahigayon ang registration, gikinahanglang maglinya una sa lobby o gipang verify daan ang ilang mga forms. Usa sa mga milinya si Arlene Baricuatro, 59 anyos, kinsa nakapa-pre-register na online ug nakaschedule unta nga marehistro sa Miyerkules. Apan gipili niyang magparehistro na dayon karong adlaw uban sa iyang anak. Sige lang kay para man sad kuanan makuyugan siya. Kuan man mas injectable naman siya. COVID na kay inject ka na. Gipasabot ni Benji Dayundon, Election Assistant 2 sa COMELEC Lapu-Lapu, nga mipidok ang ilang server sulod sa 30 minutos ganihang buntag, hinungdan nga mihinay ang dagan sa registration. Kanang 30 minutes, dako-dako na yun ang orasa. Labi lang dahan tao mo pa doon. Mapundog yun. No, so, naamay mga marshal diya nga atong ipamalihog sa lokal nga mo ay magpabilin sa aron sa kahapsay o katarong. No, nga mapatuman na to ang social distancing. Gibutyag usab ni Dayundon nga kun kaniadto gikinahanglang magpa-schedule daan aron malikayan ang pagdasok sa mga tao karon modawat na sila og mga walk-in. Wala tay schedule na Ma'am Luna ato nang giwagtang. So as they come na lang sila walk-in. So mo nang mag-abot na diha sa ubos. Mo average og tag 300 ngadto sa 400 ka mga tao ang marehistro sa COMELEC Lapu-Lapu matag adlaw. Sa pagkakaron, aduna nay 204,167 registered voters ang syudad, samtang adunay 15,205 total applicants sukad niadtong Abril 5 hangtod karong Hulyo 19. Bab, gitataw sa COMELEC Lapu-Lapu nga bisan kun holiday ug mga adlaw magpadayon gihapon ang ilahang pagpangrehistro ug maipahigayon usab sila nga mga off-site registration matag Sabado sa isla. Bab, daghang salamat Luan Rondina sa imong live report.